DXDC Radyoman Report. Andam na ang Commission on Elections ng Comelec Region 11 sa Barangay ug Sangguniang Kabataan Eleksyon sa Lunes, Oktubre 30, 2023. Comelec is ready na yun for Monday. Actually, natapos na mo ang briefing sa mga teachers, and then nadawat na mo ang mga accountable forms. So we're ready na. We're just waiting for the distribution of the election paraphernalia on the day of the elections, earlier the day of the elections, and even a day before kasi may mga early delivery schedule. Gibutyag ni Attorney Gay Innumerables, Comelec-11 Acting Regional Director, target nila nga sa 24 oras makaproklamar na og mga mananaog sa eleksyon. Sumala ni Innumerables, mag-abli ang mga presinto para sa mga botante alas 7 sa buntag ug mahuman kini ug alas 3 sa hapon. Magsugod daw sa bang manual counting of votes. Gibutyag ni Innumerables, nag-identify na ang mga election officers kung asa mga polling precincts, matag barangay makaproklamar og mga winners ang mga barangay board of canvassers. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman, Aimee, Guinita, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.